paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Aso Kimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istoryaan na daw manipod iti dinto ang kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaisuna. Dawanin nun nga bida tayo, anay! Kapitan Enteng! Inteng. Uy, Inteng. Agreeing kan Ay, Inteng. Ay, aldawan. Bumangon ka ditan. apay arin ni Ignak. Na, makaungat ka pa'y. Jakpay nalpas di tagtagain na pon. Sapay dandanin. Anya dandanin. Dandanin maala ko dyan balitok. Na, ay. Na, apay nga agida ka manan. Ituloy ko ti maturog tapno maalak dyan balitaw. Ay, bumangon ka kit din. Tayong kagumatang iti kape kan asukar. Sikat Sikan Dahito iti gatang mo. Ay, hindi ko araw. Awan ni Kwarog. Na, Amo matamat maturog iti balay na. Ayabam kit din. sayang pa ti tagtagainap ko. Ingkan tanay, aldawan. Ay, nagmayat ti tagtagainap ko kagawan. Anya nga dayta, Kapitan. Akalkali akampay iti balitok. Idi kwan. Adanadlaw ko na silang. Ison jay balitaw. Saan pa'y matgayam nga iso? Intuloy ko man ang tinagalin Idi na unag tinakalayk. Kahit addan balitaw. Aguray ka awan pa'y mat. Ay, kunak no addan. Intuloy ko man ang tinagkali. Idi kwan. Nakita ko dyan balitaw. Siya Hindi, ko, tinangala di balitaw paray. Pari ba daw? Siya, di kadwam ang nagkalkali paray. Na, ay amum ayaw dyan tagtagainap ko. Kit no kasta, madyan na tagtagainap ka. Na, agpadataan no kasta. Ang siya, ada inding na. Sika, awan inding na, di tagtagainap mo. Anya? Ilipas ko nga may, di tagtagainap ko paray. Kahit ni Kapitan di na inlepas. Riniignak ni Dungo. Siya, saan nakarinieng ni tuyang ka. Isu naturugak, aginggat kay kayat ka. Isu di balitaw, ada kanya kaon paray. Na, Kasanong agpada kayo iti tagtagainap. Agpada kami nga raod. Ang siya, naalak di balitaw. ay pagguduan ta Ayaktal na ka paray. sakti akin tagtagainap. Apa nga ibagam ti kasta? Kit kasta madyan na tagtagainap ka. Anya ti makunam kagawad ko nang. Ay, di mo damagan ka ni Mari Kwanang. Tabaak na ita. Na, Apay kumano ba akak? ay, uwan gaya man niya. Ayan nang aminin tinangkalyan ta iti balitok. Ne, si Kaman. Apay, di mo memorya daw. Nalipatak. Kasla, ijay abagatan may. Ijilaod. Abagatan! Ay, sakti kapitan, iso di naksurwan. Ay, naglaing kan nga agsaw iti kasta. Gaputa kapitan kan, nalalaing kan, ngam iti siya. Ay, maray. Di madgat-gatagak nga asukar kan kapay. Una yun. Makitam. Dandani nalipatam tigatangam, Kapitan. Tabalbalitok mga menti pagtungtungtungan niyaw. Balitok, kunam kagawan. Wan, iso tinangag ko pagsarsaritaan da Kapitan kan kabadong itay. Sa dino ay kanot ayan day ta balitaw. Apay adamdamagam, kasla interesado ka. Ay, balitok ko naman. Kukwa da Kapitan kan kabadong dayjay. Sanda ka ba ala na mapanalain day jay? Talalakay dan. Ay, sabagay. Kung nagtumot kan ka. Damagamakan ni Uncle mo no sa dino tayan na. Way, inakdamagan. Ayan yung kalkaw, antay. Agkap kape ijay kusina. Ay, inakmandamagan kan kwa na, no ayan jay balitaw. Anya abalitaw. Jay nakalid aki ni tata ba daw? Ay na, tagtagainap na laeng dayjay Kwarog. Mamatpati ka ba? No ngay pud now.
Nagadon ti intag tagainap ni uncle mo apatyan na apod no. Barang pudno nga antay. Nala, inkadamagan. Sige, antay. Uncle! Uncle Inteng! Ay, imbag tayo may kakaanakan. Unang Uncle. Umay ko damagan no ayan jay balitaw. Diyan na itagtagainap ko. Unang Uncle. Ay, dahi tangarot ti problema. Tadyak mo't nalpas di tagtagainap ka. Iso adyak amo ti ayan na. Ay, sayang. Ay, basol ni Antem, tarin ni Ingnak, anasapa. Inteng! Umay kan tagdigos kan. Ay, ayaban na kanyan tay. Apay man ay, Agdigos ka na oh. tasla ita. Diyak Inteng! pa'y kumakayat ti agdigos. Ngam kapilitan nila. Ingkagit din. Umay ka na! Umayin! Nay, apay day tapala ba daw? Mapan ko kalyan, di balitok tuyang. Kayat mon sa manon ariingan ka, ba daw? Ha? Agtagtagainap kan sa manang. Amo ko, no sa dino ti ayan na day ta balitok tuyang. Na, taipapilit na. Ay di nakmanlapdan si ka. No saan ka mamatay? Saan lang? Ay na ba daw, ingkakat ipastor jay nuang kan kalding mau. Ay sikan, tanapatpatag, di mapan ko kalyan. Kapitan! Kapitan! Madamatisation tayo ngam nakaturok ka matan. Badama aya. Wen, kapitan. Ay na, sayang. Diyak nalpas di tagtagainap ko. Anya di tagtagainap mo aya. Di balitok Kalkalyan mi kanon ko ni pari ba daw. Pagkalkalyan nyo ngay. Dahi tangarot ti Jack amo. Kaslamat bangkag ti pagkalkalyan mi. Aking bangkag ngay. No di na ko marinig kagawad. Nakita ko man no sa dino abangkag ti pagkalkalyan mi. Ay, Ay na. di mo mabalin ti maturog manan. Tane, madamatisation tayo, kapitan. Unan niya. Bala, ay tuloy tayo ang taksisyon. Kanya nga minit ti pagtutungtungan tayo. Nakitak mo't anasapaan na kaigam iti pala ni Badong Mau, Mare. Mapan ka no agkali iti balitaw. Pagkalyan na ngay. Ay, jak amukan ko na, Mare. Patyan na launa di tagtagainap na. Ay, di tagtagainap dakan ni kapitan. Ha? Tagtagainap dakin ni Kapitan? Wen, Mare. No kasta. Amaw ni kapadong no sa dino tayan day di abalitaw. Kay, ni Kapitan nga, saan pa? Sampay nga raw. Imo na nga rod ni Badong Kaw, Maray. Ay, amunan? Ay, saan mo nga ibagbagakin ni Kapitan Amaray? Bayam anila ang Badong Kaw, ti makamaw. Ay, bukbuko dan nan ano kwa. Ay, kat bayam Ay, jakman amo kan ni kapitan. No apay adi na malmalpas ti tagtagainap na. Kaslamat nobelan nga itutuloy. Chip! How? Si kanti sumarunong agpila, pala. Papanamaya. Andain tulod ko abakit iti abagatan. Kat amo, nakita ni tata ba daw. Ha? Anya ko mano nakita? Agkalkali mo't iji bangkag ni kapitan. Bangkag ni Uncle Kaw. Wen, nagunag tinakalinan. Nay. Apay ngay, katadamot bangkag na akalyan na. Jackman amo no niya ti kalkalyan na iji bangkag ni kapitan. Ay, naska na maamuan da ito ni Uncle Kaw. Jack maala talaga ti turog ka. Ay da. Ay. Na, Ay. taapay ang maturog ka kat maluman. Tapno malpas ko ti tagtagainap ko Sayang ti balitok. Uncle! Kapag ka anakan. Apay pinalubusan ni Tata Badong agkali di bangkag mau. Anya? Lay, apay ko mga agkali ni pari Badong ijay bangkag me kan ni Uncle Mau. Ni apay nga, kat adamat bangkag na kalyan na. Win nga raw, ay day takot nga min bali-balitok nga ibagbagam inteng. Di balitok. Wen, di balitok iti tagtagainap ka. Amangan met no iso ti kalkalyan na. Ha? Ay, Ay. ingka kitaan inteng. Ibagam kan kwa na asaan ang mabalin akalyan na jay bangkag ta.
Dandanikan makalay, balitok. Heh. Kukuakan, balitok. Pare Badong! Ha. Nay, si kamot gayam paray. Nasaya man ta nagkita ta. Apay adito'y bangkag ko ti pagkalyan. Ha. Bangkag mo aya paray. Katwan mo. Di mo ama bangkag ko daytoy. Ayun na niya. Bangkag mo gayam. Agin didian mo ka. Ija man ti bangkag mo. Ay, Wayne, paray. Asidag iti po unti akasya ti bangkag kaw. Kabayatan asi ka. Asidag iti po unti mangga. Dahito'y bangkag mau. Amo magayam. Iso apumanaw ka dito'y bangkag ka. Ay, agure kamot paray. Di nakmut basta papanawon na. Apay kumaasaan kat bangkag ko daytoy. Jay nga rod balitok akalkalyag paray. Ay sakti mangkalay. Siyak tinakaw na paray. Di nakidurag. Ay, at dinuron talatan no kastamot laing paray. Di nakiduron ko na. Napigpig sa kamot ngam siyakot paray. Enteng, apay akapit-pitak ka. Pati rupa manggail, kapit-pitak matay. Dayjay abadong. Imbaon ka laang amapan mo kitaan je bangkag akalkalyan ni kumparim abadong. Ngam apay ang nagawid ka akastamot tayo. Siguraw, natinag ka ijay lubnak, iti bagbag na ka amapan ijay bangkag yun niya. Induron nak ni pare badong. Ay, kat, impalubos mo mat nga iduron na ka. Limaban ka kumaangkail, inaperkat mo kuma, linuwarkat mo kuma, kasday. Ay, kinasaritam ko maa. Dinamag mo no apay akalkalyan na je bangkag ta. Ijay kanong amin tayan je balitok. Ala, tap nagtal na kayo na dwa, da kamin timangkali ang kail. Tap no mapanagnakan tayaw, no pudno nga dabalitok ijay. Mapanagnakan itan no pudno matlaang nga dabalitok ije bangkag ni Kapitan. Apay, asinaw ti mapanagkalay. Dakwarog, mangayab ka no iti kakadwana. Ay, baknang kami kuman no nakali ni Badong kaw je balitaw. Iparit mo ngamin ni Kapitan. Awan maaramidan ni Kabadong tasaan namot adaga di kalkalyan na. Ay, sayang abalitaw. Sapay kaslakan o kadakkel ti daram. Nagkunamot. Ni Badong kaw. Ay, sayang nga rod Paggugudwaan tayo kuma. Makigudwa ka man. Ay katuan uray tiping laang kanyak, naragsaka ka. Oh my God, tada pa panantapal Sa dino, Chip. Mapantag kali ti balitaw. Kunak man no mapantagaram. Ang kali tapay lang iti balitaw. Katno da makalit di agaram tantaw. Sige nga ron. Naunay ka tinakalita, Chip. Anya na unag. Pagatumang pailaang. Awan mo ti balitok. Agkalit tapay. Chip, magwari ka. Kaslada na tangka na nakalik Ha? Minsan tayo man. Unang paisaw. Isungot na dahitan ti balitok. Ay, sige. Kalyan tapay. Tarasan tati agkali. Isuot talagang, Chip. Balitok! Numakalit at ibalitok. Itaraytan. Ha? Saan ta nga itad kanyang kalmaw? Saan na? Pay-pay lang nga itutagan ko na. Itaraytan Sige, kalyan tapay. Ha? Chip, kitaan. Ha? Ay, saan mo't abalitok na ita? Bumban sama. Pasaw, bumbangag pasaw. Anyang itaramidin. Tumakaitan na! Awan mo ti balitok, pare. Bumba mo ti nakalida. Amok natagtagainab kumuday ta. Kasladram kadakkel na abumba paray. Ang mga nuti kaya't asawon ti na itagtagainap ta balitaw. Kat dagiti imulmula ta ijibangkag ta. Winsa paray. Anya nga, kit awan may tibalitaw. Isungag mula talatan paray. Ta isaw tibalitok ta. Pudno, Kapitan, kenta tabadong. Ati balito, kat dagiti mulayo. Aggagat kayo. Tapno maadaan kayo itinawadwad a kwarta. Dayta timakuna a balito. Ala sige. Dinang tinagibusan ti sabalipay nga istorya. Ana daw manipod iti dinto agkupas apad
oras ti kakaysuna. Dawanin ng labida tayo, anay. Kapitan Enteng. Insurat para iti radyo ni Elena Nudo. Ken iti direksyon Virgie Paglay. Musika ken computer recording technician Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga estasyon. Agyaman kami iting kay panagdangan.